We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, nakin ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nakunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Usa ka 32 anyos nga sales executive sa usa ka shipping lines gitulis. Apan dili paigo gidapa siya sa mga suspitsado nga gigapos gamit ang masking tape. Maayo na lang kay nakalayat sa sakyanan ug nakapangayo og tabang sa iyang mga silingan. Siluan mayroon din sa dugang detalye. Gusto nilang dalhon ang sakyan kay ibili na daw ko nila, ibili na nila sakyan sibak nila. Ang niya ko nila dito mo tong naka-exot mo ko kay kanira man ilang gikuan og katong kamot og tiil na abli na ko ang kuan. Kini ang post ni Snow Agravante diin makita nga gitabang ang 32 anyos nga si Maria Lourdes Bernadette Villagonzalo sa iyang mga silingan ug badbad sa masking tape nga gihigot sa nagkadayang bahin sa iyang lawas. Matud sa biktima, pag-abot niya sa balay niadtong Lunes sa gabi, nagsunod diay kaniya ang duha ka mga lalaki pasulod sa balay ug gitiunan siya og kutsilyo ug dayon gipangita ang iyang kwarta ug mga mahalong butang. Naguna og sud ang isang hagdag kutsilyo ang nagsunod nagdala og packaging tape. Mo nga sa packaging tape na akong baba, akong naong, akong liog. Ya akong kamot, akong tiil. Nadagit ang iyang 30,000 pesos na cash, mga cellphone, ATM o credit cards. Wa pa makontento, gida siya sa duha ka mga sospek pasakay sa iyang kaugalingong sakyanan. Apan samtang wa pa makagawa sa subdivision ng iyang auto nga gimaneho na sa mga sospek, nakahigayon siya paglayat. Naka-escape ko kay ang katong ko isa ka kuyog niya kay dito man ni lingkod sa front seat, sa back seat man ko nila gibutang. Ya sa pagdinaldali siguro to nila wala na tarong og lock wala na tarong og sirado ang door. Moto nakahuna ko og abli sa portahan sa akong kamot. Dito na siya nakapangayo og tabang sa iyang mga silingan ug gi-report ang insidente sa kapulisan. Kay ang among teorya to is gusto siyang dalhon para ipa-withdraw pa to niya katong remaining nga mga ATM nga panggunita niya, no, kay mamo na negosyo niya ba kaning lending tawag na to. Ang auto sa babay gibiyaan ra usab sa mga suspect didto sa Barangay Basak. Base sa investigasyon sa Police Station 4, posibleng gipanid-an ra ang biktima, ilabi na kay nag-inusara ra kini sa iyang panimay. Ang nakasuha, ma'am, siya ko na masulta ko natin. Identify personally sa victim yun, nga siya yun, ito suspect. Subling pahimangno sa kapulisan ngadto sa publiko nga mas maayong pabiling discreet sa atong mga personal transactions, ilabi na kun maghisgot og salapi aron dili kini makadapit sa atensyon sa mga kriminal. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Nasakmit sa mga sakop sa PDEA 7 o BGMP ang kapensos ka milyon ka pesos nga kantidad sa illegal nga drugas atol sa Greyhound operation sa Cebu City Jail sayo kaganiyang buntag. Ano ang report?
Dito noong sa kadlawon ang gihimong Greyhound operation din nakuha ang nagkalain-laing kontrabando gikan sa mga persons deprived of liberty kon PDL sulod sa male dormitory sa jail facility. Gipasiugdahan kini sa BJMP nga nakikalayon sa PDEA 7 human nakamatikod ang BJMP nga dunay gihimong ilegal nga kalihukan ang pipila ka mga PDL lakip na ang ilegal nga drugas. Atol sa Greyhound, nasakmit usab ang usa ka kalibre 45, cellphones ug ubang butang nga gidili. Ngayon lang tag-assistant sa PDEA para matabangan tas la pag-provide sa mga sa K9 ug uban pang mga kinahanglanon para sa pag-search. Mga maoy nagkuan sa transaksyon sa gawas. Kana sila sir, ato na silang i-subject for disciplinary board, then ato na silang i-segregate. Duha ka mga PDL nga wa nganli ang nalambigit sa nasakmit nga mga kontrabando. Matod sa PDEA 7 nga paskaan gihapon nila og kaso ang naasoy mga PDL. Duha ka PDL ang nakuha nato. In fact, nag-prepare na taog kaso against sa duha for violation of possession of illegal drugs. Nagtuo ang mga BJMP official nga gikan sa gawas ug gilabay ang drugas ug gitawag nga bombing nga makalusot ang uban bisan na ay net nga ali. Samtang ang uban gituoan nga gipalusot pinagis pagsagol sa pagkaon nga dili na mabantayan ilabi na nga mga busy ang mga personnel. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gipasusi ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang reklamo sa usa ka talisaynon kalabot sa COVID vaccination alang sa mga senior citizen. Supply sa bakunas dakpayan nahurot dayon. Ang report ni Femari Dumabok. Sa post ni Jason Bagya sa social media, alas 6 pa lang ganihang buntag, usa na sila sa naglinya sa Lagtang Gym. Apan pasado las 9 na nabakunahan ang iyang senior citizen o person with comorbidities nga amahan. Ug napipila ang mga nabalibaran kay wa nay bakuna. Sa iyang text message sa GMA TV Balitang Bisdak, iyang giklaro nga buot niyang mapaabot sa kagamhanan ng iyang panghinaot nga mapalambo pa ang vaccine rollout. Lain niyang hangyo nga wala untay mabalibaran kay wa nay bakuna. Sa iyang bahin, giisip ni Mayor Samsam Gulyas ang gipadangat ni Bagya nga usa ka hagit diya sa pagpalambo sa dakbayan sa vaccine rollout. Gipasusi na hinuon sa dakbayan ang gipadangat ni Bagya nga obserbasyon gamit ang social media. Apan iyang gitataw nga mag-agad lang ang Talisay City Health Office sa mga bakuna nga gihatag sa Provincial Health Office. Gani, gihangyo na usab ni Gulyas ang Department of Health nga susama sa silingang mga dakbayan. Hatagan usab unta ang Talisay City og daghang mga bakuna. I'd like to look at it as two things. First of all, kanang maybe people really want to be vaccinated now. Aside from before, na people were hesitant. We're ready to vaccinate once the vaccine is here. And we'll take this as a challenge to do better. Gani karong si Manaha, 350 vials lang ang nadawat sa Talisay City. Nga nahurot dayon pasado alas 9, ganihang buntag. Uban ni John Sulon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Kapulisan sa Mandaue nakaalerto subay sa kasaulugan sa fiesta sa Dakbayan karong adlong Sabado. Pahinumdum nila sa katawhan, in effect gihapon ang liquor ban. Ang report ni Nico Sereno. Karong Sabado, Mayo 8, sa ulugon ang fiesta sa patron sa Dakbayan, Senior San Jose. Sa National Shrine of St. Joseph, nagpadayon ang adlaw-adlaw nga nobinaryo nga gisugdan ni atong Abril 29. Nahanay nasab ang schedule sa Santos nga misa sa adlaw sa fiesta. Sa ilang bahin, ang Mandaue City Police Office nangandam nasab sa ilang puwersa aron mubantay sa kasaulugan labi na sa simbahan. Apan sama sa miaging tuig, walay dagkung kalihukan kay panahon pa man sa pandemya. Last year na mingaw raman sad kay mo na tungod sa na-limit ang mga activity sa kafiestahan and padayon sad pod ang ato ang mga pagbantay and also coordination with the barangays, barangay official nga mo-maintain sad pod sila. So mao nang atong buhaton gihapon karon. Pahinumdum lang karon sa kapulisan ngadto sa katawhan, pabilin nga gipatuman sa Mandaue ang liquor ban. Gitugtan ang pagbaligya sa ilimnon nga makahubog apan gidili ang pag-inom niini sa pampubliko nga mga dapit. Wala pa man sad siya na lift ang ato ang policy on liquor ban, so padayon gihapon ang amo ang pagbantay sa mga nagkalain-lain na mga establishment, especially sa mga bars
para ato ang mapamintain nga wala joy kon kay since liquor ban pa man gihapon. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sireno, Balitang Bisdak. Lapu-Lapu City Councilor Joe Dongog mitaliwan na kaganiyang kadlawon. Kinagkonfirmar ni Gunob Barangay Captain Eleonor Punta Nosa kinsa suod nga higala sa asawa ni Konsel Dongog. Namatay si Dongog tungod sa cardiac arrest tungod sa gihambin ning sakit sa atay. Si Dongog nagsilbing kapitan sa Barangay Gunob suod sa tulo ka termino ug nahimong ABC President ni atong 2013 hangtod sa 2018. Pagka 2016 o 19, napili siya nga usa sa mga konsehal sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang 63 anyos ka konsehal gikatakdang ilubong karong Mayo 15. Si Dongog ang ikaduhang konsehal sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga namatay karong tuiga. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sunod-sunod nga tabang ang nadawat sa 83 anyos nga inahan nga mao'y nang ginabuhi og nagatiman sa duha niya ka mga anak nga may suliran sa pangisip. Nahitabo kini human ma-feature din sa Balitang Bisdak ni atong Martes ang iyang istorya. Adunay follow-up og live report si Marie Dumabok. Ma'am. Bob, puros pasalamat ug katawa na makita diha sa panagway ni Nanay Placida ang 83 anyos nga inahan diha sa Barangay Campo 4. Sukwahi sa una natong paghimamat niya nga puros kaguol ang gibati. Agwanta lang ako. Ako lang giagwanta, Ginoo. Mamatay na ko ani Ginoo. Uy, sus Ginoo, di na gyud ko kagwanta. Emosyonal kaayo si Nanay Placida Dilantar sa dihang gibisita sa GMA TV Balitang Bisdak niadtong Martes. Nagpakitabang siya alang sa inadlaw-adlaw nilang panginahanglan ug sa duha ka babay niyang mga anak nga nag-edad og 51 ug 41 anyos nga puros adunay suliran sa pangisip. Sa katiguangon ni Nanay Placida, nag-inusara siya nga nag-atiman kanila. Hinungdan nga dako niya karong pasalamat sa sunod-sunod nga tabang ilang nadawat gikan sa daghang mga tawo. Ganihang udto, personal nga gihatod nila ni Mayor Samsam Gulyas ug Felipa Solana pangu sa City Social Welfare Services ang hinabang pinansyal ug food assistance kang Nanay Placida. Gipasaligan usab siya sa City Hall nga pangitaan og paagi aron mahatagan og panginabuhian. Nakita man ko sa Balitang Bisdak, then kita ko siya sitwasyon. Actually makaagi sa kunya diri ko magbay ko. Ipadadala na to bugas, noodles, canned goods and some financial assistance. Actually naka-work naman siya sa city before, then nakastorya mi karon na mo na yang gusto. So we can talk about it with the city HR. Ya ato sa tuntabangan iyang duha ka anak nga mapatan-aw na tog doktor sa katong sa psychiatry department sa Vicente Soto. So ato nang arrange sa barangay pag-schedule ang Mayor, kanang ipahiluna akong trabaho dinhi nga mo trabaho gyud ko nga ni dapli katsada og sa eskwelahan nga di gyud ko mahunong hantod buhi pa ko. Katapusan sa akong kinabuhi ug wa na ko'y kinabuhi usa pa ko mahunong. Salamat kayo. Mipasalig usab ang mga barangay opisyal sa Campo 4 nga gawa sa ilang tabang. Matag karon og unya usab nga mususi sila sa kahimtang ni Nanay Placida ug sa duha ka mga anak. Samtang isip pag-ila sa nahimo sa mga inahan, asawa ug single mother atol sa Mother's Day karong Domingo. Usa sa mga pakulo sa Talisay City Government ang pag-awhag nga i-post sa social media ang ilang mensahe ug gulagway sa ilang mga inahan. Karong Domingo, ang mga mapiling mananaog makadawat og regalo. Taga lang yung slag dungog, whether it comes from their family or from other people. Dapat hadagag dungog ato ang mga our mothers, our wives, and most importantly, the single mothers. Bob, lakip usab sa ipa-check up si Talisay City Government mao si Nanay Placida ug hatagan usab siya sa mga kinahanglan tambal ug vitamins. Alang sa tanang mga inahan ug sa mga nagpaka-inahan, advance Happy Mother's Day kaninyong tanan. Balik kanimo, Bob. Salamat, Marie Dumabok sa imong live report. Lalaking natulog lang unta sa ilahang Pinoyanan sa Gubiao, Mandawi City namatay human maigo sa saag nga bala. Ang kapulisan misusi na kung kinsa ang responsable sa nasoy pagpamusil. Ano report ni Nico Serino?
Naukay kini mga residente sa sitio Lalin, Barangay Hagubiao, dihang nakadungog sila og duha ka buto pasado alas 2 kaganihang kadlawon. Humani ini nagpakitabang na ang nagpuyo sa usa sa mga balay kay may naigo di ay sa bala. Sa bungbong asin ang entry sa bala nga nakaigo kang Fernando Berbisada, 39 anyos. Sa tampihak na igo ang biktima, kinsa gidala paunta sa Eversley Sanitarium apan nakabsan gyud sa kinabuhi. Nagpangutana karon ang iyang pamilya kung diin gikan ang namusil. Bakante nga yuta o kabugangan kining likod nga bahin sa panimay sa biktima kung diin giktuhan nga nagikan ang mga buto nga ilang nadungog kaganihang kadlawon. Samtang dinhi sa mismo sa ilang nga panimay usa kini ka compound kung diin mga managparyente ra ang nagpuyo. Matud pa wasab sila nakita nga timailhan nga dunay misud dinhi sa ilang lugar. Pirmirong buto hinay siya nga layo. O ikaduhang buto motong kusog. Pagkusog sa ikadang buto mo to dagan ko sa gawas. Pagdagan ako sa gawas, ispat ko dito ko tanaw ko sa mga gate. Ibong ko na namin nagsagit. Iya misis ngayon nagtabang. Si Fernando nag-sideline pagkahabal-habal driver gamit ang iyang kaugalingong motorsiklo. Tanghaga or blanco migid ba unsay ko ano to nga. Wa man say bisyo, wa say atraso. Nya, among bisyo mao ra ka na hilig mga sports. Nya, mao ra wa mi nadunggan mga atraso kay katong bata ako, hilumon na siya. Sa investigasyon sa kapulisan, may report nga nakakita sila og duha ka motorsiklo nga naabot sa lugar. Gituuhan nga ang mga rider niini ang nalambigit sa pagpamusil nga mipatay kang Berbisada. Dili sab siya gyud ang target apan stray bullet ang nakaigo kaniya. Ang ilahang tan-aw katong nagmotor og naapoy lain nga nagmotor moy gigikanan sa buto. Sa ilahang tan-aw kato mo'y gipusil ang katong usang nga nagmotor pero wa may go sa sirkumstansya nga dili gid siya tuyo. Ang katong nangagi lang nga mga tao nga nagmotor nga away siguro ta sila wa ta kahibaw mo na atong tungkaron. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Tungod sa padayong pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa India, dugang upat ka mga nasod haduol sa India ang gilakip sa travel ban sa Pilipinas. Siluan meron din sa report. Sugod ugmang adlaw Mayo 7, did-anang makasulod sa Pilipinas ang mga pasahero nga gikan sa mga nasod sa Pakistan, Bangladesh, Nepal ug Sri Lanka ug ang mga nakabiyahe sa naasoy upat ka mga nasod sa nakalabayng 14 ka adlaw. Epektibo ang travel ban hangtod Mayo 14. Ang naasoy memorandum giluwatan na Executive Secretary Salvador Medialdea kagahapon. Kini aron kalikayan ang pagsulod sa nasod sa SARS-CoV-2 B1617 variant. Kini mga countries na itong mention are just within the neighborhood of India. Iba ko magkita sa nahihitamo sa India karon epekto sa COVID-19. Hinuon, tugutan ra usab nga makasulod sa nasod ang mga pasahero nga moagi lang sa airport sa mga nasod nga ubos sa travel ban. Ubos sa kondisyon nga magpabilin lang sila sulod sa airport hangtod nga nakasakay sa mga connecting flights. Laing kondisyon mao nga ang naasoy mga pasahero wala mahatagi og clearance nga makasulod sa giban nga mga nasod. Hinuon sa pag-abot sa Pilipinas, ipaubos gihapon sila sa RT-PCR test ug quarantine protocol. Ang tanang specimen sa mga travelers gikan sa India, Pakistan, Nepal, Sri Lanka ug Bangladesh nga magpositibo sa COVID-19 ipaubos sa whole genome sequencing. Ang tanang close contacts ipaubos sa facility-based quarantine sulod sa 14 ka adlaw ug ang contact tracing moabot hangtod sa third generation contacts. Gitataw hinuon sa head supervisor sa Bureau of Immigration sa Mactan Cebu International Airport nga walay direktang flight sa Subo ang nahisgotang mga nasod. Most likely, ang ilang yung usual nga transit point is Singapore. So we are again reminding all our officers to be on the alert. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa Negros Oriental, patay dayon ang kapitan sa Barangay Bagakay sa lungsod sa Dawin dihang gipusil patay sud sa ang buhatan kaganang buntag. Si Chelo Valiana sa report.
Naigo sa uugwang bahin sa iyang lawas ang biktima nga si Kapitan Stephen Alam nga maoy hinungdan sa iyang kamatayon. Matud sa barangay secretary nga adunay tulo ka tawo nga miadto sa barangay hall nga nagpailang mga kawani sa usa ka telco ug buot makikinabi sa kapitan. Apan sa ilang pagsud sa buhatan, milanog na ang mga buto sa armas. Sa pagsusi sa secretary, nakita niya ang mga suspetsyado og iyang gisuwayan pag-ilog ang armas sa gunman. Gingong naunay ang gunman nga maoy hinungdan nga midali-dali siya ug ang kaubanan niini pagpalayo sa dapit. Hindi ako nga nag-shoot yang gi-wrestling, naunay sa yang may samad siya diri sa lawas ba niya, naunay siya, nakadugo siya. Milusadayon og manhunt operation ang kapulisan human masayod. Nasikop ang gitumbok ng mga suspetsado sa utlanan sa Negros Oriental ug Occidental. Wala na'y nakitang armas sa posisyon sa mga sospek. Gida sa ospital ang samaran nga suspetsyado, samtang ang iyang mga kauban gitanggong sa Darwin Police Station. Tanang ospital po datong gi-alarma nga in case ug may samaron nga dadon, sakyanan po ano po dato katong blue nga sakyanan. Kaning adventure color blue ato pong gialam mo gisakyan. Kasong murder ang gitakdang ipasaka sa kapulisan batok sa mga dinakpan. Uban ni Clans Gabutin o Rod Prado, Chel Valiena, Balitang Bisdak. Tugutan na ang physical attendance sa mga medical school sa Dakbayan, Cebu apan alang lang kini sa mga senior medical students o katong intern sa mga medical school. Ano ang report? Suma sa Pangulo sa Emergency Operations Center kun EUC sa Dakbayan, Cebu nga gihanay na sa Commission on Higher Education uban sa mga school administrator ang pagbalik na sa physical attendance sa klase apan alang lang sa mga senior year o ang anaa sa internship sa mga medical courses ang tugutan. We sent a team together with CHED and DOH in assessing a particular university. No, nga mangabli na sila. Apan sa kondisyon nga ang mga mag-intern nabakunahan na. Mato ni Konsehal Joel Garganera ang pangu sa EOC nga maisip usab nga frontliner ang mga medical interns aron makaabag sila sa COVID vaccination. The soonest, no? Once everything will be kay usas mga tahas nga una sila nga mo render og duty or mo commence ang ilang face to face nga kanis lang tanan na inoculated na ni sila. Gita na usab sa Dakbayan ang pagbalik na sa face-to-face nga klase sa bukirang dapit sa Dakbayan nga way kaso sa COVID-19. Gidugang ni Garganera nga mas nigamay pa ang positivity rate sa syudad nga naara sa WHO threshold. Aduna nalay 558 active cases ang Cebu City. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sa pagbanhaw sa turismo sa lalawigan sa Cebu, gipaniguro sa Cebu Provincial Police Office nga mapatuman gihapon ang mga health protocols. Giablihan na ang mga tourist spots sa nakadaiyang lungsod sa lalawigan sa Cebu nga inanay ng gidagsaan sa mga turista. Hinuon mga domestic tourists lang sa pagkakaroon ang nakapahimo sa pagbukas sa nindot nga mga suluyanan. Gihulagway ni Cebu Provincial Police Director Colonel Engelbert Soriano nga mituman raman ang mga turista. Apan ang mga residente o isaga dili magsulob og mas nga pahinumduman ra usab sa kapulisan. Ang tourist natin actually compliant. Alam niyo yung mga bisita takot eh. No? Ang naobserbahan ko, may mga areas, especially yung mga areas na nakahiwalay yung bahay, na wala naman silang kasama. Wala namang actually masyadong risk doon unless may magdadala na kabahay nila na expose sa labas. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Aron mamonitor o makalikay nga magumon pag-usab sa illegal nga drugas sa gihimo mga responders sa barangay ang 40 ka mga drug surrenders nga mitapos na sa rehab and aftercare program sa Dakbayan. Ang report ni Fimari Dumabok. Usa kanila kining senior citizen nga si Tatay Felix, construction worker.
nga nagumon sa gidiling drogas sud na sa hapit 30 ka tuig. Human sa 2 ka tuig nga rehabilitasyon. Usa na siya sa motabang sa mga construction projects sa barangay. Dako kayong kalipay na ko nga gibuhat sa kapitan nga napil kog lista kay para sa makatabang ko sa among sa dili sa barangay. Kay transferring man ko diri mo, transfer niya ko diri. Monitor bata kay wa tay kumpiyansa. And we are also working on programs nga makatabang sa ilang sustainability. Ganihang buntag, midawat ang 40 ka mga drug surrenderer sa barangay sa ilang certificate human makumpleto ang ilang rehabilitasyon. Ipaubos sa sila sa mga livelihood ug skills training program. Gitunol usab sa Dakbayan ug sa Talisay City Police sa mga opisyal sa barangay ang certificate nga nagdeklarar sa barangay Tapol nga drug cleared sud na sa 2 ka buwan. Padayon usab ang mga programa aron wa nay taga barangay nga malambigit pa sa illegal drug trade. So kung sa kailangan nila sa city, we're always in constant coordination with the barangay captain on what we want to do moving forward so they can be good citizens into our city. Ato mong trainingon ug unsaon pagpatrol, unsaon pagdakop, magulos-ulos mo by shifting, kamo nay mo dipinsa diri sa Tapol. Oba ni John Sulon. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Usa ka 77 anyos nga Japanese national ang gitabang human mabantayin kalit lang na lupong sa may Basak Merkado, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gila ang langyaw nga si Norio Chikawa kinsa sobra sa 10 ka tuig nang nagpuyo sa Lapu-Lapu City. Apan gikatahong wa kini klarong pamilya nga iyang maurian. Og kanunay lang maalarma kay mosakay og taxi nga dili mo bayad o kalit nga mawad-an og panimuot. Nakig-alayo na ang barangay Basak o tourist police sa Consol sa Japan. Mao kini ang latest weather update karong adlang Huwebes, May 6, 2021. Ato nakita sa tong satellite animation nga wala gid tay pagpanag-om karon diri sa Kabisayaan. Samtang Intertropical Convergence Zone kun ITCZ mo nagapekto karon sa habagatang bahin sa Mindanao. Unya init nga hangin nga easterlies nagapekto gihapon sa nahibiling bahin sa tuang nasod apil na diri sa tibuok Kabisayaan. Ug sa tuang forecast sa sunod na 24 oras ang Metro Cebu apil na gid ang kitibok ang bahin sa Kabisayaan, ang Occidental Mindoro, ingon man ang probinsya sa Palawan apil na ang Kalayaan Group of Islands, dunay gihapoy init ug kasarangan nga panahon, generally fair weather. Panduna gihapoy mga kalit na mga pagpanag-om sa kalangitan, nubanan sa mga lumalabay o mga patak-patak na mga pag-ulan o mga pagpanugdug og kilat, tungod lang sa mga localized thunderstorms ingon man sa easterlies. Samtang ato ang forecast maximum heat index ana gihapon sa 38 ngadto sa 43 degrees Celsius, under extreme caution ngadto sa danger category. Para sa dugang update, bisitaha ato ang website. Dinhi lang kutob gikan diri sa Mactan sa buhatan sa Pag-asa Visayas, DOST. Resmio Agiri o may adlaw. Sa labing awahing kalambuan sa COVID-19, misa ka na usab sa 145 ang bag-o mga kaso nga natala sa DOH 7 kagahapon. Sa Tibok Rehiyon 7, 3,895 ang mga active cases. Sa Cebu City, 29 ang bag-ong kaso sa total 856 nga active cases. 12 ang napuno sa kinatibuk ang 557 active cases sa Lapu-Lapu City. Samtang 14 ang bag-ong kaso sa 336 ka mga active cases sa Mandawi City. Sa mga lalawigan sa Central Visayas, nagpabilin ang Bohol nga adunay labing taas nga natalang kaso nga miabot sa 970. Kagahapon, 3 ang bag-ong nagpositibo. Mikunhod sa 604 gikan sa 651 ang active cases sa Cebu Province ug 28 ang bag-o. Sa Negros Oriental, miabot og 564 ang aktibong mga kaso, human napunan og 58 ka mga bag-ong nagpositibo. 8 ang active cases sa Siquijor, human napunan og usa ka bag-ong kaso. Sa Eastern Visayas, ang active cases miabot og 551 ug 106 niini mga bag-ong natakdan sa sakit. Karong adlaw, miabot na sa 1,080,172 ang total cases sa COVID-19 sa nasod. 63,170 niini ang active cases diin 6,637 ang bag-ong mga kaso. Samtang 155,224,227 na ang mga kaso sa tibuok kalibutan. 91,660,050 niini ang mga nangaayo na. Luan Merondina, Balitang Bisdak.
Masiguro'y panginabuhi nga atrasan sa usa ka inahan basta mabuhi lang ang iyang mga anak. Sama na lang sa usa ka lola ang nag-inusarang kutsera sa Cebu uban ang iyang partner nga si COVID. Busa ato silang ila-ilahon pinaagi ni ining report. Taliwa sa malambuon nga syudad sa Cebu, napreserba gihapon ang mga tartanilya nga dili lang saksi kundi sakyanan gyud sa atong kasaysayan nga naghatod kanato gikan sa panahon kaniadto hangtod karon. Dinhi sa Dan, Leon Kilat, nakita ang linya sa mga nanginabuhi sa parada, ang pagpamasahero gamit ang tartanilya. Usa kanila ang 58 anyos nga si Julieta Himpisaw. Dunay 7 ka mga anak ug 11 ka mga apo. Matud pa nga 20 anyos pa lang siya nagsugod na sa pagpangutsera. Hangtod na minyo, nagkaanak, hangtod na byuda. Siya na lang ang naningkamot aron mabuhi o mapaeskwela ang iyang mga anak, apil na gani ang iyang mga apo. Sahay, makatuyok lang ka, hangtod gabi katulura dyan ka makakuan, uli na lang ka. Kay alas 7, alas 8, ang ni tao diri. Kaabang ni Julieta ang iyahang kabayo nga hapit day mamatay kay nasakit. Inay mawad-an og paglaom, gikugihan niya sa pag-atiman ang kabayo hangtod na ulian. Ginganlan niya kini og COVID kay nakasurvive man sa panahon nga mikuyanap ang COVID sa syudad. Ang akong babae nga naminyo, si Kanyar College, nga naminyo man. Nya na nya na ako'y kuan ron grade 8 og ang grade 11. Mao na lay nag-eskwela nako. Kumusta man? Okay na ba? Agwan tahon lang, asa wa mo ilain. Antod ka sa amang ka mangutsero. Antod og wa na, ug di na kaya sa lawas. Kaya pa. Si Julieta ang nag-inusarang babae sa grupo sa mga kotsero sa Dakbayan. Admitido siya nga lisod ang panginabuhi kay gamay ang kita pero madasigon siya tungod og alang sa mga anak ug sa mga apo nga nagsalig kaniya. Samtang aduna pay manakay sa ilang parada, magpadayon gihapon sila ug dili mahitabo nga mawagtang sa kalye ug mapatik na lang sa panid sa kasaysayan. Kauban si John Solon ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mayong hapon sa itong kapuso diya sa Siquijor, Bohol, Negros Oriental, Samar, Leyte, labi na sa Hilonggo sa Maasin City, o kapil na sa Giwan, Eastern Samar. Dumagiti, klaro na dito ses, no? Yes. Kapusong Alan, ang atong mga patsada diha nga mga viewers Dumagiti City, pinaagi sa Channel 5. O gingon man ang atong mga international viewers, amping mo kanunay mga kapuso. Ug mga kapuso, inyong makita kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitaha usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV ug i-click ang subscribe button alang sa mga init ug nagunang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato. Apil na sa gawa sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalosaro ug maayong hapon mga kapuso.